Okay, so salamat sa pag-click nimo igsuon. Ino nga interesado ka nga may balaw ining tulo ka rason nga ngano nga tuang kaminyoon dili malipayon. No, bisag Kristohanon ka na kay Ginoo, pero kung naa ka ani mga rasona, di gyapon ka magmalipayon sa inyong kaminyoon. Okay? So, but pasabot kung naa ka aning nga rason makristohanon man ka og wala, kung naa ka aning tulo ka rason karon, lisod kaayo nga magmalipayon ang inyong kaminyoon. Okay? So ayno nga interesado kang masayon ini. Apan sa dili pa mag shout out ta, lisod ka na mo dito tang wa pa ta naka-greet sa atong mga viewers ug kanimo karon mayong adlaw, mayong gabi ug kung gabi mayong gabi, mayong adlaw mayong adlaw. Mudto mayong pagpaniudto ug naa karon sa trabaho, God bless sa imong pagtrabaho. Naa ka sa imong balay karon, God bless sa imong pagtan-aw. And shout out Bradrix TV from Dahili Mabinay, Ilimi Vlog TV from Hong Kong, Sister Katimi Sinyagan from Hong Kong, Sister Lorimi Bais from Cebu, o Yurika Ubungin ang atuang bag-o nga followers, atong bag-o nga subscribers atong JDC Vlog TV. Okay, direct na ta sa atong topic. Tulo ka rason nga tulo ka rason nga dili magmalipayon, dili malipayon nga kaminyoon, no? Nagminyo ta kay gusto ta nga kanang malipayon, pero naaroy mga nagmahay nga naminyo sila. Ngayon sila nga may pay wa ko nagminyo. May pay wa ko nagpadalas kag gwapo ug kagwapa. Nagantos manong ko muni ang mga pulong karon nga madungog sa kadaghanan nga nagmahay sila silang kaminyoon. Ngano dagway? Siguro na sila aning tulo ka rason. Unsa maning rasona? Una, kana bitawng kaminyoon nga mangipon. Mao gini usas mga rason nga atong kaminyoon dili malipayon. Kana bang tungod kay wala patay balay, nagminyo, no? Minyo apan muipon ra sa ato ang ginikanan. Muipon ra bata. Para bang usara mog balay, usara pug kaldero, usara lungag, usara tanan, no? Mauni ang maka ingon nga dili malipayon ang ato ang pagpuyo. Hilobi na bag umong naminyo, kunya muipon ra mo sa imong ginikanan or ang imong amahan o inahan. Bisan asa ana, pikas ba ka niipon o diris ugangan ba ka nimo o sa imong proseso bagyong amahan, pareho ra na. Nganuman kay ang Biblia nagaingon nga ang lalaki mubiya sa siyang inahan ug amahan ug mukigtipon sa iyang asawa. So biblically musiparit yug ka sa imong ginikanan. Kung magminyo ka, unya ang imong plano mangipon ra ka, dako kayong consequence. Usa ka consequence na magkagubot gyud. Nganuman, for the first time from first month to 6 months, first, second, third to 6 months ninyo nga panagtipon bago mo naminyo, naay gitawag diha og adjustment period. Kana mag-adjust sanay pa mo yung kinaiya ba, no? Diha na manggawas na mga kinaiya gyud nga wala ninyo makita is dalaga pa mo gulitaw, wala na makita sa dihang na naguyab pa mo. Diha na manggawas inig unang bulan abot sa ika-unom ka bulan. So kung mangipon mo, muipon ra kas imong ugangan sa imong amahan ba, sa ginikanan, ang may tabo daghan kang i-adjust, ga-adjust pa kas imong bana, ga-adjust pa kas imong asawa sa kinaiya. Unya kay naa may posibilidad nga mo appeal tong ginikanan. Naay posibilidad nga mulaban tong ginikanan. Bisag asa ana, basta kay sagad ang ginikanan mulaban na sa anak. So karon nag-away mo, no? Nag-away mo. Unya kay ipon man mo, nakadungog ang papa, nakadungog ang mama, gilabanan ang anak. Di ikaw nga umagad ra over na layra, natandog ang imong ego, imong pride. Di niyo puga nga nganong mo appeal man sila. Di ba? O di glagot na bugas ginikanan, mo na nga dili malipayon ang inyong pagpuyo ang inyong kaminyo. Mo nang lisod kay na mangipon igsoon. Kung kaplano ka ug litaw karon dalaga magminyo ka, na planuha gyud nga mo siparit mo
maglain gyud mo og puyo. Kay di gyud malikayan ang kagubot diha. Nganuman kung mangipon magsaliganay na diha ang pagsaliganay. Pareho ra mo kaliro, no, pareho ra mo sungagan, kusina, kahoy. Labi nagkahoy ang inyong kuan, problema kay walay kahoy timpong ting-ulan magbulbulay na. No, example ana mo'y anak, daghan na mong anak, mangipon ra ang apuhan, himalang gaon nag anak. Unya ikaw ganahan ka nga mapito lang imong anak, ganahan ka nga bunal si imong anak. Pugngan magkas lula ug lulo, di ka mo na po'y magsumpaki. Ang imong papa ug mama ugangan magkasumpaki mo. Kay dili mo pareho og prinsipyo sa pagdisiplina sa anak. So di ba una pa lang rason mao ni ang hinungdan nga nagubot ang kaminyoon. Ikaduhang rason, kini bitong kaminyoon nga kining distansyang kaminyoon. Kana bang paghumag ninyo, no, nakaanak, no, bisan pag wala nang ipon, naglain tuod siya pero nagkaanak, unya distansya either bisan asa ang distansya ana, bisan ang bana ni distansya nagpalayo ka ng trabaho o ang asawa ban distansya, delikado kayo ning distance relationship nga kaminyoon. Labi na gyud walay pangginoo, na ay posibilidad nga matintal ang nagpalayo or kadto pong nabilin, na ay posibilidad nga matintal. Why? Walay Kristos kasing-kasing. Daghan kayong tentasyon. Nganuman, ikaw ni mong minyo natay gitawag og lawas nun nga panginahanglan. Naanas Biblia nga nagaingon nga ang babae dili na mo'y tagiya silang lawas ug ang bana dili na po'y tagiya sa ilang lawas. Kinaatay lawas nun nga panginahanglan nga ang kaminyoon mo'y rason nga matagpo ang lawas nun atong panginahanglan. So karon nagpalayo dugay makatuigan mo uli. Okay? Nya naay lawas nun nga panginahanglan. So mahitabo matintal na didto, matintal naapoy nanintal didto diri pod sa nabil naapoy nanintal, or either ang languna-huna pag post sa social media ang katong nabili nakikita sa post. Okay, murag naa may lain ning mga kagrupo kuyog, nagduda nang huna-huna, nagsilos na. Tiksan dayon sa tanda yung tawagan dayon. Sa man si magkagsuroy diha. Silos na. Malagmit nga dili malipayon tungod sa mga nahuna nga negatibo. Nganuman, samot na walay Pangginoo. Bisan pas na ay Pangginoo. Careful tas mga distance relationship nga kaminyoon sa mga manag-uyab o naminyo nga distance ang relationship. Careful. Nganuman, tentasyon karon bisag asa. Nabilin o katong naa dito nagpalayo, naagi apoy tentasyon. Munang ngayo gitagtabang sa Ginoo. Ampo og yun, protektaran ang iyong kaminyoon. Yampo og yun, nga dili makasulod sa tanas sa inyong kaminyoon. Dili makapanimuhat o makabungkag sa tanas sa inyong kaminyoon. Kaya muna ang hinungdan karon nga dili malipayon ang kadaghanan nga mga managtiayon. Ug ikatulong nga rason, kining irresponsableng kaminyoon. Kana bang kaminyoon nga napugos ra ug kaning kaminyoon bitaw nga naahat ra, no, nagninyo mga 16, 14 na nag-live-in na nag-ipon na, wala pa kasal na nag-ipon na, nanay mga anak wa pa nakasal. So wala sila blessing sa kaminyoon, no? Nganuman kay before sila nagpakasal nanay mga anak. So lisod kaayo samud na walay Pangginoo di gyud pakasal. So ang mahitabo na irresponsible nga kaminyoon. Mahitabo na nga magmahay-mahay na sa unahan. Sample 14 pa naminyo. Ya pag abot og 27 pati na pagkadaghan ng anak. Yang mas ambana palahubog pa, wala pa trabaho. Ya magsigi man na og maoy, no, magmahay ang asawa. No, daghan kayo mga nabiyaan ro mga bana. Kaya ang ilang trabaho sige lang hubog-hubog dili mo remit og sweldo sa asawa. So ang asawa nakagwanta. No, gibiyaan. Naman kay irresponsible nga kaminyoon. No, sige ra ang bana ang nabalitad mo nung karon, ang bana mo nabilis balay, ang asawa mo nanarbaho. Instead nga ang lalaki mo head of the family, murag ang bahay mo na head of family, mo hinuoy nagbuhi ang asawa, ang bana bisyura, nagbaraha na mauli hubog, walay tagal sa mga anak, nya mo eskwela ang mga anak, walay mabalon kay ang bana sige ra hubog, ang asawa na narbaho. Lisod kaayo mo nay sagad karon nga
dili malipayon ang ilang kaminyoon. Dunay murag nagmahay noon sila nga naminyo og nahitabo nga ang bana irresponsable sa iyahang pagkalalaki, sa iyang pagkabana. Kaya dapat ang bana mo na head of the family, siya ang dapat manarbaho, siya ang dapat manimbasog nga mabuhi na iyang pamilya. Noon sa man ang asawa mo inoy murag nagbuhi, di ba? Muni magsagad karon nga hitabo. That's why dili malipayon ang ilang kaminyoon. Apan kung ikaw karon usa ka sa nay sitwasyon nga sama niini, iampo gusto Ginoo nga mga bag-o mo pamilya, imong bana, imong asawa, iampo gyud nga naa mo'y Pangginoo. Kay bisan unsa pang mga problema mohapak ninyo, kung naa mo'y Pangginoo, mga usab kining tulo ka rason kaya ning usbon. Pwede mong makalain pinagis tabang sa Ginoo, pinagis panalangin sa Ginoo, pwede mong makalain. No? Pinagis tabang sa Ginoo, pwede mong dili mo i-distansya kay naaray trabaho sa iyong duol nga kamo kuyog ra. Namoy time sa inyong pamilya, sa imong asawa, sa imong anak, naara mo'y time. No, o pwede nga mahimo nga karon bisag irresponsable karon ang inyong kaminyoon, pero pwede nang usbon sa Ginoo nga mahimo mong responsible parent nga magtan-aw sa kaugmaon sa iyong mga kabataan. Di ba? So kini mga advice ni siya pinaagi sa pulong sa Ginoo. Dapat naagyo tay Pangginoo sa itong kinabuhi. Pamilya dapat na Pangginoo. Aron nga kining tulo ka rason nga dili magmalipayon, mausob ni siya ngadto sa kaminyoon nga malipayon. God bless. Bye-bye.